Ami, nagpaabot ni Inday Vlogs na nag-isna. Kaya iyang manghod mahilak man so ilakaw-lakaw ko ni. Mahilak man sa langga. Langga! Si Inday Vlogs ug kaon. Presko king hangin diri. Nakakahuyan oh. Nakakahuyan na siya diha oh. Nakakahuyan. So, andito sa atbang dagat. Ay dagat dito oh. Dagat na diha sa unahan. So, dito ang dagat oh. Dagat na dito. Na dagat na diha oh. Oh, tara makita man na ang dagat oh. Aning bugnaw kay diri dapita. Mo diri jud mi mo agi kay landong pero igabot na mo ani dito sa crossing. Init jud kaayo hantod maabot mi sa amoa. Kumbati Inday Vlogs. Kumbati ka Inday Vlogs.